Hello guys, maing hapon sa tanan. Welcome to my channel. For today's vlog guys, sumba ta guys. Ang ako ang sumba kagahapon guys, na copyright. So ako ang gi-delete. Karon magsumba tag balik. Ako lang i-voice over on niya. Pag human guys, kaya di ta pwede na ay music kay copyright ta. Na-copyright gud ang akong isa ka vlog guys. Perting taasa na to. Gimalas-malas lagi ko ay. Atong niaging adlaw na delete na ko ang akong vlog nga isa ka oras kapin. Kagahapon na di imbis nga pila ka 5 minutes na lang para ma-upload siya. Na delete na hiwi lagi naga. Na delete na pud nako. Kaganina na kaganinang buntag na pud paglantaw na ko sa vlog kay buntag sayo na kuan siya na upload. Na copyright kay abi man ako dili siya maka-copyright guys bisag sa cellphone ko gagamit sa ako ang pag sumba na ko ang cellphone akong gigamit so ako nagamit sa TV kay lagi mahadlok ta maka-copyright so maora man daig gihapon so gi-delete ako dali-dali guys kay dako kay nakabutang dito copyright. So karon guys magsumba ta og balik, magsumba ko og balik pagkahuman ako na lang i-voice over unya ang akong tingog para walay sound. Si Banana nako ang mag video sa ako karon. Uy. Nara akong attire guys. Ning dako na gyud ang tiyan ni Manang. Si Banana, videoin ako. Mag-start na ko. Siya tig video mag-ana-ana kay video Banana okay para makuan nimo. Ana diri-dari ka ana okay bisag matandog nimo diri mama. Kuan. Ana-ana ra pa di ka maglisod. Dito atubang kan dili lagi. Dili na siya pwede transfer ana ra na siya. Pag kuan nimo na ito dito ana ra nimo. Wa mo dia dagon ibalhin sila. Rajay. Dito dadi ka. Okay, magsumba si mami ayo dira kay copyright dito kay di copyright. Kung tiyan daw bi. Dako na gid akong tiyan so mabalik tag sumba guys kay nindagko na nga to ang dari ka dadong dagon. Ay, sorry. Imang ko din mo hawa ko kay magpakuan ba di para ni Inday nga. Hawa to si Dudong. Ngit na daw kay magsumba si mami. Ngit no? Ngit gani di ani ba kay against the left diha. Inayan na nako ang stand siguro. Para Dili kaayo kusog. Ana ipakita lang ang TV di ari. Na guys, ito lang ihinay ang sang. Ana lang hinayan lang nako para di na ko mag voice over. Guys, magsugod na tag sumba. Ana sa din kuhaon na pud nimo niya. Matandog din na si mong kamot ng kuan gani, balik na pud tas permero ani ba. Dadlog may sapatos dai. tanga man ng foam. Kikuhaan akong sounds guys kay para dili na ta mag voice over guys, ani na lang. Para gamay ni sa tiyan guys. Why nag-exercise ko guys, magyaw-yaw na ang pagkuagoy na mahubo man ay. Kung kipira kung mami ko. Sure, di magamay atong tiyan ani. Mahubo man eh. Luag na siya. Ito, manay tanong. Yan. Gamay ka, wag siya. Luot naman ang taan eh. Yan gamay ka. Langan kay nagkuan ko sa kong kaon. Exercise banat guys, pasingot ta. Kay hapon na. Kay wala ko ka exercise kay ganinang buntag kay. Hikapoy ko guys akong trabaho dres balay.
Kapoy kini nga sumba guys. Oh. Tiyan tirada ani guys. Dayon. Atong mga bukton ug atong bagtak. Ibali na pod may. Oh. Gihangat na ko guys, pagsugod. Kapuya ay. Ako ang ikuan may ay. Ay ko ani akong kuan kay magkanira kung gamiton ah. Iko ka concentrate ani. Mas ka kani? Ayo, ipos stop na budo. Oh. Narang pus o kanang ibabaw. Oo. Kanang do ka kuan. Guys, gugita guys og sumba kay para magamay ang atong tiyan kay ning dako na. So bisag kapoy guys, agwan tahon guys kay para mawala ang kabilbilan. Sunod ani guys, napadyo ko'y buhaton ani guys. Sila daana o ko ana silang Mickey. Oh, kasumba ko ro. Ang tulog. Atas dagol. Wako. Kogi guys. Para wala sa tiyan guys. Para magamay. Oh, kung saan di magamay ang tiyan ana guys. O nga. Liho kay tanan atong tiyan. Iubos gamay. Na guys. Kay uning lapas na ang bilbil guys. Ang anak ga. "30 minutes ni guys nga sumba guys. O kana Sharo. Nata mo copyright ani kay wa ni sans ako na liga sige yaw-yaw. Guys. Sagod na kong singot guys. Hi everyone! Go kita kikiay! Oh, atong tiyan gawiyog-uyog. Charot di, mamagtang ng bilbila. Oh. Hi everyone! Nakita kong diri.
Guys. Whew. Oh, memorize na ako guys. Bisag wala na yung sounds. Memorize na ako na. Sibong na to gamay diri guys. Kay sipa-sipa na raban eh. Mm. Whew. Oh. Guys. Singot na manang. Singot na yung manang guys. Hapit na ni guys. Hello everyone. Oh, guys. Oh. Gamay na like ko lang guys. Mamana na ta. Oh. Sumba na ang tanan para mangawala ang atong kabilbilan. Oh.
guys. Ah. Guys. Gihangat na ako guys. Witik-witik sa kamot guys. Huh. Sapi ka sa kita. Huh. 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 Dudong. Mana ta hapit na guys yun. Gamay na lang jud guys. Mana na ta. Guys. Sibuyog ang tiyan. Napoy tiyan guys, gabitay. Human na guys. Human na ta. Oh, human na. Oh. Guys, singot ko. Nakoy palantaw ninyo guys kahagok. Muhagok din na siya guys pag matulog na siya guys. Bisan og dili na siya matulog guys, maghagok na siya guys. Labaw na makakita na siya pagkaon guys. Or kanang magkaon mi guys, maghagok-hagok din na siya para mapansin siya guys kay labaw nagmakita niya nga naay itlog sa lamisa. Kusog na siya muhagok guys, bisag gamatara na siya, galantaw na siya, galingkod. Muhagok din na siya guys kay naa siya pangayoon ingon ana na siya guys. Karon guys mag-twister na ta. Kaganina guys, nag-twister ko ganina og nag-push up ko kaganina. Tara tong twister guys. Kadjut lang ta mag-twister guys kay. Pero gikapoy pa ko. 500 counts. Anak na to.
43, 44. $100 guys. 100 counts guys. Taman ta sa 500 counts para dugay-dugay itong kwan. Dili na ko makaya guys of 30 minutes taman kay nagsumba naman ko. So taman rata sa 500 count. Dayon, sugod na punta sa 100 to 1 to 100 para 200 na punta mukuan. Ana ta guys. Whew, 38. $100 guys. Sakita sa ko ang ay. Naapatay ko lang 300 counts para makumpleto na to ang 500 counts. Samtang sila guys nag-continue sumba. Ako wala na, stop na to. Sugda na po na to. 1 to 100 na po ito sugod. Hawa dia. Na, Mike, hawa. Nagkuan si Mami video. $100. So, 300 counts na tanan, guys. Kulang na lang tag 200 counts para makumpleto ang atong 500 counts. Okay? Pag sa takajut, guys. Sakit akong dire.
Sinuta guys. Sige, continue ta. 1 to 100 na punta guys. Para 400 na. $400 counts. Whew. Guys, 400 counts na guys. Atong tiyan guys, dako jud kay ni karon na siya kausaban guys, murag na. Kuan-kuan na siya gamay, din ang ako ang kani guys, ako ang gi suot. Naluag-luag na pud siya guys, akong gipagutan. Katong wala pa na ko ni gipagutan guys, mao gito ang ihang higot pa. Perting guota to guys, manablay ni. Kani mo sablay ni karon okay na kung pamati kay naguot naman ako so. Nanay ka, usaban ang ako ang pagkogi sa pagsumba guys. So, paway takajot kay, napatay nabilin nga 100 counts. Para makumpleto ang ato ang 500 counts nga twister. O, diba? Sige, sugdan na to ang kulang na to nga 100 counts guys. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Last na itong gikuan guys, naabot og 150. So, tanan-tanan na to ang na twister counts is 550 tanan. So, wow. Nakaya guys. Sumba sugod, ahya na twister. Napagid unta ko'y kuan guys, usap pa nga i-exercise. Pero tama na ni guys, kay murag parte ng kapuya. Karon guys, mitras
Nagkuan pa ta guys, magkaraoke ko. Natulog si Banana man. Nara. Ay, daigda rin na siya guys. Ay. Oh, nara oh. Og naa siya'y dulog guys. Turay ang dulog. Kaya ang usa guys, aman sa bangko gahagok. Ni ara po daang Rosel nako. So ato na ni siyang ibalik ang bangko. Ato na ning ibalik atong shoes. Oh, singot kay ko guys oh. Singot kaayo, okay kayo. Gawas atong singot. Ako sa ning butang atong camera. Kay para makalihok tag charo. O ang mga bilbil, naapay nang gawas bilbil. Pero dili na jud kaayo as in nagbitay. Continue ni guys, 3 days pa lang ni guys, mga 1 week ani guys. Magkuan-kuan na din ni siya. 1 week, 1 month, 2 weeks, antod 1 month guys, mawala na gyud ni guys. Ana. Unya kay nag-ingon man si Banana guys nga dili ko magpaniwang og maayo kanang sakto-sakto lang daw. Dili na ko to balikon akong lawas sa una guys nga niwang kay ko guys kay wa daw koy angay ato kanang igo-igo ra gud pod. Oh. Mawala lang bilbil. Tiyan. Ana guys. Ako sa ibutang sa kwarto. So kay human naman ta guys. Ang atong buhaton karon guys magkaraoke ko pero dili ko diri sa ato ang vlog. Mag-live ko guys sa Facebook. Kay kung sa vlog tama copyright ta guys kay sounds man na so mag-live ko sa Facebook. Kay di pa man mi makalakaw karon kay ulan pa man mabasa man taning ulan nga inday-inday guys. Mag-karaoke lang sa ako. Total, si Banana, makatulog ra gyapon na siya guys. Bisa nagsaba ko diri sa sala. Wa na siya problema guys. No, kuha na siya no comment. So, karon guys, si Dre Ratataman guys. Salamat sa inyong suporta sa pag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Sa nag-like, follow and share sa kong Facebook page, Facebook account. Sa ko ang Reels of TikTok. Salamat guys sa inyong suporta guys. So, what you lang misroy kundi salamat sa wala pa nag-subscribe sa akong YouTube channel. Subscribe na mo guys para makita niyo ako tanang vlog na naa dito. So amping tang tanan guys, I love you all, God bless. Bye.